Ako sa mga dira. Nabuang na. Naunsa di ay ka? Naguol ko. Nabuang na. Kay? Pagmotor, sige ni mag-change oil. Tapos ako, wadyo change oil. Sige na po na siya pasinaw na yung motor. Sinaw. Sige pasinaw yung motor. Kita gani, wala ganito po sinawi. Time na. Nga i-change oil, taka. Time pa. Ang tools. Asa mga kong tools? Asa mga kong tools diri? Ding? Asa mga bayara? Ding? Sige, change oil na yung motor. Pero ako, wala ganito ko change oil. Ding! Asa mga kong tools diri, Ding? Namatay, asa mga kong bayhana? Uy, Ding! Asa naman yung bayhana? Uy, aga kong tools ba? Ding! Asa man yung bayhana? Asa man? Ding! Uy! Ding! Ako sa mga dira? Ay, ginoo! Nag-unsa naman po ka dira? Nabuang na! Barog ko no dira, nag-unsa man ka nang alamsagan? Dili ko! Barog diya! Bamura man kag nabuang! Dili lagi ko! Nabuang na! Naunsa di ay ka? Naguol ko! Nabuang na! Kay? May pangmotor? Sige pasinaw. Pero ako, walang yung pasinaw eh. Bini na! Naunsa naman taong ka, oy? Nabuang naman tingali ka. Dali na! Dili lagi ko! Namini naman ka, oy! Pagmotor, sige ni mag-change oil. Tapos ako, wadyo change oil. Ay, nako! Change oil rin mo gusto? Tara na ba? Kay change oil ta ka. Sure ka? Sure lagi! Come here, baby. Come to papa. Pila ka litro yung mga change oil? Siyempre! Usa ka litro. Di ko. Ha? Dili pa ka na usa ka litro? Gusto ko, 10 ka litro. Ha? 10 ka litro? Patay! Maubisan ko, ana!